Hello, good evening. Oh my God. Mayong gabi sa tanan. Good evening everyone. Hello, hello. Sana ating mga kapuso dyan. Where are you mga kapuso? Hello, hello. It's been a while. So, I'm still waiting for your presence. For your presence, of your presence, of your presence. Hello, mayong gabi. Yes, hello Ma'am Joyce. Kuan ma'am, this is a very kuan ma'am. Ah, kuan lang pina-abrupt lang nato nga kuano nga pag live stream tonight and hello Ma'am Jen Cartagenas. Hello Ma'am Jen. Ma'am Michelle Magno. Hello. Don't forget Ma'am Rosemary Kisgisol. Hello. Good evening kaninyong tanan. Oh, lahi na tong background karon no. What's up Ma'am Christy Patubo. Hello sir. Hello sir. Hello Ma'am. Hello Ma'am. Sir Gualbert Villarias. Hello Sir Gualbert. Natay bagong edition karon so wala atay padula, naatay naatay mga games tonight and wait for a while kanatay mga papremyo ihatag kaninyong tanan mga kapo. So don't forget to click the the thumbs up button. Ma'am Becca, Rebecca, hello Ma'am Bex. Good evening, good evening. 8 live viewers and we still have four ang hindi pa nakapag-thumbs up. Harold Greg Harold. Good evening. Hello sir. Good evening kanimo. Ma'am Honey Grace Kanyas. Mayong gabi isab kanimo ma'am. Good evening kanimo. Ah, asenso na kay galihok na ang background. Ma'am Michelle Magno. Hello Ma'am Michelle. Mayong gabi kanimo. Ma'am Rena Lope. Hello. Lahir atong background karon no. Kina natin mga pa move. Oh, lahir agad si Periki Bangat ba no. Pero anyways, kuan. Natin mga good news. Yes. Thank you, Ma'am Chris Di Patubo. Thank you, Ma'am, sa inyong mensahe. So, if you think this live stream deserves a share on your Facebook account, don't forget, wa na gyud mo pilit ang background. Kani Ma'am Rose, ko ano Ma'am, moving na Ma'am, and di natin mabash ni Ma'am Kuan, ni Ma'am Ruby Kimada, Ma'am Ruby Amora Kimada. And kaganihan sab actually wala ko katanaw ganiha sa live stream sab ni Ma'am Joyce Kivilla Siran. Although, ako na ba nakadaog ma'am? Di ko nakamagbutang og Colby edition. Dili na ma'am, kay murag Ma'am Bex, murag I'm so confident tonight nga nindot ang ato ang dagan sa ato ang live stream sa ato ang padula. So, yes, pero puhon, siguro by within this week, ako ang ibalhin ang ato ang Plasma TV dito ng likod. Ya, magtindog na ko niya. Natay mga mahitabo nga mga stawag ini, natay tripod o para okay kayong linya niya. Basta ako yung mga comments din na sa ato ang Plasma TV. Lahi ra gyud. Thank you Ma'am Joy pero ay abinog na ako Ma'am Joy ako yung daog kaganiha Ma'am pero nakatulog ko Ma'am. Actually late ko kay gikan ko na sa eskwelahan so nalang ko proseso. Anyways, the moving edition. Bitaw Ma'am Rose, ko ano, the movie, dili the movie edition, kuan lang, the good news edition, ate good news. Uy, nahitabo na nga maglihok-lihok ang background sa likod. O, di ba Ma'am Becca, Ma'am Reba, Ma'am Sarah, hello Ma'am Sarah. O, muhay ka akong naon, no, pagkapalong ni, tawa. Oh, hayag kayo. Lahi ra gyud. Wala mo na Ma'am Ruby Kimada, wala mo na Ma'am Joy. Pero anyways, gwapa kay si Ma'am Joy ganiha, lahi ra gyud ka selfie na gyud no, mga 6 ka buki post sa Facebook. Okay kayo, Ma'am. Congratulations sa imo. Anyways, by next week na ako'y naami bagong i-launch. Dili siya i-launch pero natay gihibuhaton nga mag-reformata. Ay dili siya reformat kay atong first edition kay kuan man katong Davao Bisaya versus Cebu Bisaya. So motong first episode video nato. Hello Ma'am Tunet, Ma'am Tunet. Isa-isahon to murag pasalamat Ma'am. Salamat kay Ma'am Tunet sa inyong tabang. Anyways, mamulgar man daw kag mga selfie sir. Anyways, sis Joey na ako nadakpan na isa. Wala ka ko Ma'am Becca nakadakop kog 14 nakabuok ako nadakpan. Lahi ra gyud. So, wala na mo ay magsukol kang superik. Ako na mo daog na pa sa pa-premium ni Ma'am Joyce. Ha? Gusto gyud mo ka nakadakop na ko ganihag mga dakang brands. Anyways, Ma'am Gladys, hello Ma'am Gladys. Hello Ma'am, good evening diha kanimo Ma'am. And yes, although na ay mga nawala no, naabot ka ganihag 12 pero karon 7 live viewers na lang what happened. So, siguro kuanto hino mga thank you gyapon sa iyong pag-visit sa ato ang balay ni Mayang. And
Kadali lang, yes, competitive kay karon kaya dapat ako budog sa pa-premyo ni ma'am. 10,000 ang at stake sa iyang pa-premyo ug house iyang lot niya. So ako na mo puli sa iyang balay puyo, pahawaon na nako siya iyang mga anak ko, iyang bana, wala na di na sila ako nang bagong tagiya niya to. Anyways, yes, akong balikan ang akong content. So naalang ko gamay changes siguro sa akong content. Although Ma'am Christy, thank you ma'am. Dili gid ko mo hunong pod sa of course pag live stream every week. Ma'am Honey Grace Kanyas, hello ma'am. Hello, ana atong mga atong number one basher din no, si Ma'am Ruby Amora Kimada. Hello there si Ricky. Ma'am Ruby, dili ni dato edition, dili ni Yamanin edition karon pero ikaw na judge ma'am sa atong moving na Plasma TV ug mura na tag una kabay, una sa balita. Lahi ra gyud no. Pag GMA morning show na kita kaayo, papahang tanan. Papha tanan ma'am. Lahi ra gyud ha. Atong Bible, ato aning kuan, ato ang guide sa anak kanunay panahon para kitagiyahan o dalan sa saktong dalan, ana, lahi ra gid kaayo. Og di na ko mabutang diri picture frame kay murag lain pud kaayo no. Pero anyways, lahi ra gid. Lahi ra gid kaayo. Super Ricky diri nag-ana Super Ricky tapos background palong ang suga. Hayag kaayo lahi ra gid Super Ricky. Napa ko diri kuan napako spotlight din hinga. Lahi ra gid kayo. Lahi ra gid ang TV. Ma'am Ren Lope, hello ma'am. Salamat ma'am Ren. Anyways, okay. Okay, akong balikan ang katong content nato. Lahi ra gid hayag. So yan itabo. Kadali na naibot ako electric fan. Naglinog man siguro. Hello Sir Harold. Sir Harold, nakay balay sir. Basig na nakay balay sir. Just let me know so that nabutangan natong imuhang kuan imuhang tawag ini imuhang butangan natog sa tawag ini kining jacket. Yes. Awa lagi mo. Lahi ra gyud. Lahi ra gyud di ba ma'am? Bitaw no naglinog. Murag wala ako bantay. Wala ako nag-move. Wala man nag-move. Ang electric fan lang naibot lang siya kalit. Pero sure ko ang po'y multod din he. Lahi ra gyud no. Effect. Okay. Mag-announce ka karon og maayong balita. Sir, yes, Ma'am Ren, ako i-announce sa inyong tanan and of course, naglinog sa inyo ha? Murag wala ko nag-uyog ang mga tubig dire. Wa po nahulog ang mga nasa taas. Murag wala man. Anyways, Sir Harold, thank you, sir. Okay. Nakikauban dili yung nato, sir. Ayaw po, di gay na. Ah, ah, simba ko na po, no? Makita ning tanan, visible silang tanan. Lahi ganahan ko sa kung pero kulang patag lightings, mag-order pa tadag hang suga para hayag kaayo para mapaphanagid sila Ruby. Lahi ra gyud. So, kini by siguro by next week, next post nato, naalang ko nato tay changes. Akong buhaton kay gusto ko mag-focus sa kanang Cebuano nga pinulungan ba, kanang Cebuano nga pinulungan since gusto na ko ipa-improve pa og maayo. Ah, gusto na ko siya ipa-improve og maayo tapos kuan unsa pa ipa-improve og maayo kana ang content mag-focus ko sa Cebuano or sa Bisaya. Sir, naa sa imong likod. Wala manggod no. Oh. Ay, kurata ko ninyo no. Si Saperiki na ni sa Saperiki. Lahi ra gyud. Order na nga dako nga lampshade sir. Sige, may problema na. May problema. Anyways, atuan ng kuanon, atuan ng lahi ra gyud palong-palong, hayag-hayag. Ay klaro ba ako mga nilabhan og pintador. Anyways, so na ano, adya dapat gid dapat siya. Ana, lahi ra gyud. Kaganihan kuan ko no. Kaganihan sa ato sa station tapos among taga TV meron siyang Rick i-adjust gamay imong kuan Rick imong angle unya usabon imong TV kay para nindot ang imong background o di ba. So ato na pa rin kamutan. So mag-focus ko sa Bisaya mga kapuso. Tapos ang ako ang kuan na ako'y kuan Cebuanong tula alang sa hinigugma. Ay anino din ako anino. Hadlok ito no creepy ba? Dili man pero okay na ba na? Ako next na to nga episode kay katong or Cebuano or tulang Cebuano alang sa hinigugma. Ana ka na murag balak-balak ba. Ikaduha kay
Hello, Ma'am Zenheim Zamzon, ang Chinita Princess ng Davao City. Ma'am Edeline Gabas, it's been a while, ma'am, nga murag wa ta nag-uban-uban, Ma'am Eds. Pero yes, thank you again for for the showing. Mali pod. Basta gwapo imuhang profile picture nga orange yung sinina. So ikaduha kay pwede pod kuan Cebuanong tula alang kang alang sa usa ka alang tinahan pwede pod sa amahan sa kuan basta ka murag inspiration na himo na kog tula tapos mogamit basta makita ninyo atayin ninyo ako ang paningkamutan nga mapalambo nato atong pinulungan nga Cebuano or Bisaya para aron o para Tagalog ang para so aron nga kita makakaton pa aron nga ang mga bagong tubo ma silsil sa ilahang alimpatakan kung unsa ang sakto nga paggamit sa pinulungan nga Cebuano. So kana aton lang palambuon, aton lang pa aligrehon, lahi ra gyud. So atangin na niyo sa mga mosunod nga panahon. Okay? Ah so karon ako sa ikuan na i-welcome ang mga kuan late comers na to. Nagbala ko sa una sa school sir. Share ko lang. Mao ba Ma'am Bex? Anyways, that's good news, ma'am. Good news ba murag maayo ma'am. At least pod mapalambo nato no ang ato ang kay di ba ang mga Tagalog, English hawd kay sila pero wala man gyud nag kuan ba? Wala gyud nagtudlo og Bisaya. Actually, ako kay kuan gid ko ingon ko nga ako mother tongue Bisaya gyud although English although ang akong amahan usa ka Sama. So ang ihang tribo Sama half siya Mansaka. So wala na mo na kayo natun-an kay sa balay Bisaya gyud among ginagamit. So wala kaayo mi nagagamit og Sama although again makasabot ko sa pulong ang nga kuan nga pulong nga sinama og kanang Minansaka. So kasabot ko aniya. Pero ako mama, Cebuana gid ako mama, taga Balamban, Cebu. And niabot lang sila din sa Dakbayan sa gikan sila sa Mati tapos ibalik sila din sa Davao City hangtod naabot og Samal. So kana mga kapuso. Anyways, Ma'am Christina Abellana, Ma'am Tin. Hello, Ma'am. Hello, Ma'am Tin. Maayong gabi kanimo. And of course, napatay ni ako sa basahon. Sa foundation man to namo binisay gid kaayo ang title kay Ang Kinabuhi. Nagsulat ko kining items sa dili murag inspiring story mga murag poem gihapon lahi ra gyud murag tula sa Ilo School tapos Bisaya to siya. Ang title ato kay kuan murag unos sa kinabuhi. So kana unos sa kinabuhi sa usa ka tawo kita mga binalbalak-balak mga kapuso na busy si Ma'am Edeline Gabas Chinita Princess nga diay karon ma'am si Ma'am Zin bitaw injikon si murag mga pikot nakabante ko na common denominator ang ato mga live stream viewers ato mga amigo diri sa ato ang balay mga pikot mga ganang ko mga pikot although bitaw ay maski Bisaya kung dako dili gihapon ko kasabot og mga uban pang lalom nga mga binisaya tama no okay hello Ma'am Tin jing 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 meow meow jing dong meow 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 napakawawan ko na po sa signal no okay sige. Sa pangutana ni Ma'am Kirsty Patubo kung asa ko karon kung walay COVID-19, ma'am na kuan ma'am mas wala ko'y time gyud kaayo nga magka-YouTube, magka-lolo, what a grandfather din kay una trabaho ko morning, klase ko sa gabi and study ko sa gabi so paghuman matulog ko mga 3 to 4 hours then mata na po duty na po handle pabalik-balik lang gyud na and kuan unsa bay mahitabo niya na pag during sa kadayowan among buhaton coverage lang gid ma'am so duty lang gid during lang sa amo ang duty hours so after that eskwela na pod and what time sa musuroy mulaag anyways Ma'am Thara May Ceballos I miss you so much ma'am and I am glad that you are doing okay right now although wala ka balo sa mga earlier na to mga nahisgutan so magpasalamat gihapon ko sa inyong tanan loading so ani ana okay na si Ma'am Tunet okay ra dili kuha na naman ba kanang okay so nakoy good news sa inyong tanan again aside sa atong bagong content mag-focus ko sa Bisaya pero nagyapon ko ipang feature na pud tay mga guest gihapon sa umaabot pa nga panahon di gihapon ko nakaligta di gihapon na biyaan ang travel na to kay since makita ninyo Ma'am Tonet makita ninyo kay asa naman to dugaya po talk travel og asa to talk travel og tips lahi ra gyud papang everyone
Pa, Ma'am Ruby, napakali Ma'am Ruby. Oh, tips tama mo. Anyways, na behind ko sir, pa-shoutout daw. Ma'am Tara May Sabalios, ang Myla Pablo ng Davao City na po sa pag Bagyong Pablo. Ang background sa akin. Hello, Arim Abejo. Hello, Sir Arim. Maayong gabi kanimo. Maayong gabi, Sir Ricky. Ma'am Joanne Olivera Arabis. And kabantay sa notif. Okay. Ma'am Thars and Ma'am Ruby, by the way, kasi sis Jowski, nawala gid ko sa imong LS ganiha kay nahurot na akong data niya. Hinay ka yung signal diriya. Lahi ra gyud. Lahi ra gyud. Zero edition. Lahi ra gyud. Okay. So, mostly sa inyong tanan, murag Facebook friends naman ta diri dara akong kamera. Facebook friends naman ta diri tanan mga kapuso no. And kuan lang, pasalamat ko sa inyong tanan for making me feel that I am not alone. Wala ko nag-inisyara sa ako ang lawig dinhi sa ato ang balay. Yes. Kay kabalo ko na amo din ha. So mapasalamaton ko sa inyong higayon lahi jugay ko no. Sa inyong higayon nga gihatag alang kanako og sa gigahin ninyong panahon no. Alang sa atua. Sa laghang salamat kaayong kaninyong tanan og ako nang tanawon nga utang kabubuton alang kaninyong tanan o diha kaninyo kay naipanultihon nga di ka magmalampuson sa kinabuhi kung di ka kabalo mo lingi no mo lingi sa imuhang mga nakalabay o sa imuhang gipang-agian, imuhang gigikanan. Yes, kana. Okay, Ma'am Michelle Magno. So, what's the good news? So, ano na may good news kanang with the good news ato ang kuan. Finally, for after 1 year and 7 days, yes. After 1 year and 7 days, Ma'am Joanne, thank you, Ma'am. Nanay, ads ang atong channel. Oh, lahi palakpak, may palakpak. I'm so proud of you guys. Okay. Kuan na ta, monetize na ta. I don't know if the term is kuan is allowed sa ato ang live stream pero yes, mga kapuso, monetize na ang ato ang channel. So in the face, makakita na mo mga products nga ipang play. Pakpak mga binayran. I'm so happy and okay lang na mga emojis nila kay wala na-overwhelm ko ayo ko sa ako ang pinakauna gipahibalo. Ma'am Jen Cartagena. Hello Ma'am Jen, may gabi kanimo Ma'am Jen. Thank you Ma'am for be with us tonight. Salamat kaayo Ma'am Jen. I-add ko Ma'am sa ato ang Facebook Ma'am kay para mag-friends ta Ma'am. Ma'am Cartagenas. Pero na ako mga classmates, schoolmates ako sa Samal Cartagena lang hinuon pero Cartagenas man si Ma'am. Sir Arem Abejo, thank you kaayo. Sa support sir bisang pugos ra kani Ma'am Becca Rebecca lahi ra gyud sagad kay salamat kaninyo and Sir Harold thank you Ma'am Pulik Clay Dean Yorkshire hello salamat kaayo kaninyo kay karon na jud gabi nako nag-expect ko nga the other day pa mo kuan mo sa tawag ini ha from phone sir RF okay na-expect ko nga kagahapon i-email sa kadlawon kay kada kadlawon magud maabot mag-update katong na for review na atong account then hantod the following day kay migawas na pud ang katong email nga gikan kang sa inyuha diri sa sa inyuhang grandfather nga nag-ingon nga na-reach na nato ang requirement and kato tapos nag-expect ko Sunday kadlawon kay mugawas dili Sunday kadlawon ito migawas ang email first nga nag-qualify na ta then kaganihang kadlawon na-expect ko nga moabot ang katong congratulations blah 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 so fortunately karong gabi ilang gyud mga alas 8 gid exactly alas 8 I don't know unsang oras sa Amerika niabot ang niabot ang email nga congratulations you are so to kanang qualified na partner na sa kuan Ma'am Zinheim Samson so okay so unsay next actually mag-post unta ko karong gabi magpasalamat ko sa mga tao sa inyong tanan nga nahimong parte sa ato ang journey dinhi sa ato ang paglatas no latas sa kadalanan sa ato ang pag-agi sa kadalanan loading kayo murag dili man loading sa kuha murag inyong yun ang loading Ma'am Gladys Dagohoy thank you kaayo kaninyong tanan. So, again, una, magpasalamat ko sa inyong tanan sa pag-uban ako sa tuang virtual friendship, mga kapuso. Mag 1 month na siguro tanong nga nagkaila din sa grandfather sa tuang channel and mas nabibo, mas
wala ko nag-expect nga mailahan ta mo virtually and through social media. Kaya akong expectations lang, I produce videos, kanang kung mag-comment, malipay ko ana. Then, bonus or plus factor na lang ang na-monetize na ta, nalatay mga ads. So, kana, una, magpasalamat ko kang sa of course, mga personal friends na ko, kabalo naman na sila. Sa inyuha lang, una-una kang Ma'am Joyce Villaseran, ma'am. Thank you for the effort. 100% ka effort nimo, sobra pa 100%. Salamat kaayo. Pero dili pod makaabot si Ma'am Joyce Villaseran sa ato ang channel if it's not because mga kapuso nga naatay balay and try to join or participate sa atong mga pa-contest. So salamat kaayo Ma'am Rena Lope for the initiative ma'am and for introducing me to Ma'am Joyce Kivila Siran. Aside kang Ma'am Rena o kang Ma'am Joyce, magpasalamat sab ko kang Ma'am Tonet, Ma'am Antoinette Blansag, thank you kaayo ma'am. Ka Ma'am Christina Abellana, thank you Ma'am Tin. Bisan paghago kay ka sa Singapore ma'am, I know your work is very tiring and you still have time nga gigahin para sa kuha, sa ato ang balay, para mag-effort mo tanaw. Thank you kaayo ma'am. And aside from that, thank you kaayo ma'am. Salamat kaayo. And I know you have also challenges na kay mga gipang atubang sa mga problema personally. Pero magpasalamat ko ma'am sa imuhang higayon nga gihatag sab sa tuwa sa tuang balay, sa tuang house dinhi sa atong channel. Thank you kaayo kanimo. Kang Ma'am Kuan, kang Ma'am Ann. Ma'am Ann, thank you kaayo ma'am sa imuhang tabang, pirmi. Salamat kaayo. And kinsa baba ang ato akong laba ko nalimtan, kabalo ko daghang akong nalimtan. Magpasalamat sab ko nalimtan jud, sure jud ko daghang akong nalimtan. Kay Ma'am Bobby Pandoy, thank you ma'am. Kang Gabi, salamat Gab. And kang Ma'am, of course, representante sa Toril, ka Ma'am Becca, Rebecca, thank you kaayo. Magno, of course, salamat kaayo kaninyo. And what happened? So, ano na, balik na ko. Ka Ma'am Marites Colipano, thank you kaayo ma'am. Kang Ma'am Zenheim, kini. Sa una, katong first few weeks na to din ang makapalipay gid sa ko ang pag mo comment na kay si Ma'am Zenheim Zamzone, although di ginamo yung pangalan, so full name gini ma'am, si Ma'am Zenheim Zamzone, kay malipay ko kang ma'am sa iyahang mga comments ba nga nang laba daw siya nga I know wa siya nang labaw kay di jud kanang daghan sa gitrabaho niya sa gabi na di ba panuhutan mga laba. Salamat kaayo ma'am sa medyo ano Zenheim Zamzone naman ni kaayo Super Ricks ko ano taga New Zealand ba gud ka ma'am. Anyways, salamat kaayo ma'am sa imo pong paningkamot nga mutan-aw sa mga videos handod nga na-meet nato ang requirements sa inyong lolo. Ka Ma'am Ruby Kimada, salamat kay ka Ma'am Joanne Rabis, ka Ma'am Jessa Ala, ka Ma'am Joanne Bagunas. Thank you kaayo. And kinsa pa akong nalimtan nga pasalamatan. Daghan pa. Ay, yes, pasalamat sab ko kang kalimutan ko. Ka JM Vlogs, thank you kaayo. Kang Sir Espinatan Tan, salamat kaayo. And mo ba sir tagagabi dyan na siya naglaba kay walay to. Serious na gid na. Tama, na ko utang sa mga kuan active white nga A kaya papution dili lang imo nilabhan apan ang imo hapong balay ma'am Zenheim Zone. Yes, of course, patay mapatiyan ko sa kambal ni ma'am kuan ma'am Joyce Kevila Siran. Kang ma'am Jane, yes, kang ma'am Jane Digal. Thank you kaayo ma'am sa imong kumikitang pangkabuhayan din ha. Daghan kayong salamat kanimo. And welcome Sir Natoy. What's up yan? Salamat sa imong perming pagpadayag o paghatag information sa mga balita. Salamat kaayo atong yes, may problema. Your hard works were paid off, jud sir. Congrats to you and your balay sir. Thank you kaayo. Ma'am Pulik, kini si Ma'am Pulik, although layo kay nga lugar si Ma'am Pulik, pero salamat kaayo ma'am. Sa isabay na sa katapusan na o di ka sa umabot pa nga mga Pasko. Okay, Sir Arem, thank you sir. Bahalag na pugos na kadiri sir. Oh, lahi ra gud sir. Kita na ko sa imong kanta sir nga
katong this is the moment. Patay, copyright na po, no? So, actually, daghan po gustong pasalamatan eh. As sila Ma'am Rose Lee, si Ma'am Rose nga isa, daghan kayong salamat kaninyo. Di ko murag nga sa tamutanan. Ka Ma'am Christy Patubo, Ma'am Chris, salamat kaayo. Of course, wala karon si Ma'am ni Maria ni Nita Dakanay. Thank you kaayo kanimo Ma'am. Kang Ma'am kuan kang Ma'am Jess no. Grabe ang atong kuan no, grabe gid kalag no. Believe lagi ko sa memory ni mo sir. Of course, kini ang naga-check ka sa ko always sab si Ma'am Rizalinda Marquita. Ma'am Riz, actually about to kuan na pud ko about to thank you na po na ko sa imo ha pero salamat kaayo ma'am sa pag-uban sa kanunay permis ako and usahay di ko makareply sa inyong mga PMs kay usahay busy ko ilabi pa karon nga taliabot among klase so medyo pressure na pud ko laban na pud ang ulo and preoccupied na pud ako na always ana pero maningkamot ko musaad ko sa inyong tanan. Si Ma'am Judy Ann Barreda. Ma'am Judes, thank you kaayo ma'am. Nag-monetize sa itong channel, Ma'am Judy Ann. Thank you kaayo kanimo and sa pagtanaw no katumi ana pa mo nga nag-express pa mo nga kuan kanang so yes mo tan-aw mi karon sa Felix para makita nato so kana pa lang the mere fact nga nag-comment mo nag-ingon mo nga magpasalamat mo thank you kaayo yes man oh nahingon nag si Maria ni Nita Dakanay yes salamat kaayo ambot asa na patulog siguro to si ma'am sa iyahang anak so salamat kaayo kaninyong tanan napa si ma'am si Ma'am Bobby Maripandoy, si Gabi Gabriel, katong ato ang yayamanin o apelyido, si Ma'am Crizami Ilehorde. Oh, wala pa si Ma'am karon. I know wala pa si Ma'am sa to ang lives atong LS karon. Salamat kaayo. Sa mga Tagalog na to nga mga live stream viewers, maraming salamat po sa inyo for allotting time to watch our videos. Thank you kaayo kaninyong tanan. So, basig pohon natay mga dugang pa mga videos kung tanaw mo of course may go favor kaninyong tanan nara ko diri naigibuhat so yes ma'am Tara padayon di ma'am basta you are well okay na ko bahalag busy ka di ma'am basta you are well okay na kay ko na ma'am yes ma'am Michelle Magno yes ma'am of course makaingon na jud finally mga kapuso makaingon ako pagbutan og videos na to sa to ang balay. Please don't skip nabintong ipa-skip man siguro no. Tungod nimo sir nakahimo ko aning account sa YT. Wow, thank you kaayo kani Ma'am Pulik and congratulations ma'am. Bahala gamay ra kay to naduogan nimo nga kuan nga GMA afford the box pero salamat kaayo. Nagtan-aw ko atong video nga joke sir pero na kong katawa. At least ma'am na nga bago og cellphone nga iPhone. Lahi ra gyud. Thank you. O kung makatawa si Ma'am Joyce Kino, mura jud ka ng kuan ba no? Grabe sa likay naka level up na to ang kuan. Katawan mo na balinto na tong camera. Okay. Uy, ako ang pag-umangkon si Jacob Dumaulaw. Hello Kobe. Hello Kob. Kumusta ka Kob? I-regards ko nila papa nimo and nilula nimo Kob. Kumusta mo dadoy? Galaglag na dyan, diba? Okay na ta. 23 live viewers. Don't forget to click the tamsak. Oh, sige. Salamat kaayo, Ma'am Christina. Ma'am Tina, pasalamat ako si Ma'am Tina, ha? Ayaw kalimot diha, Ma'am Tina. Kay nisinaw na among TV, din alam mo kon. Wow, congratulations, Ma'am Pulik, sa inyong GMA Afford the Box. So, natay padula karon pero nasa ako'y introduction gamay, no? Adala sa ako'y mga pahabol sulat sa inyong hangtanan. Unsa ba? So by next week, formally mag-start na mo ang klase. Naan ako Calamba, Laguna tong December pa. Kob, ingat dara Kob and si ate nimo Asel o karaman po dire sa Davao region. So amping dira kay kabro na ka ang COVID-19 amping mo. Ma'am, yes ma'am Tina, why? Pero malaman Singapore ma'am. Usa man to padala to Ma'am Chris. Pero okay na. Kato sa airplane sounds tan outside ko gwapo kay kagtingog. Wow, thank you so much. Salamat kaayo. Basta Ma'am Mary Liza Berlindez. Hello sir, maayong gabi. Ma'am Mary Liza. Hello Ma'am Mary Liz. Maayong gabi kanimo ma'am. And yes, dagan magpahimot na anjud kog kanang butang usay ako ibutang nga kuan. Of course, di na ako butang naong nako no kay murag awkward pug kaayo mga pimod house kasi naong
Kisa ra gyud siya. Ano, pwede pod katulang ko ng kuan lang, mura pod ka ng sa tawag ini, excited ko sa mag-survive this way na ako. Padala kay Tara or Antoinette. Yes, ma'am. Sige, ma'am. Sige, ma'am. Tina, way problema, ma'am. Kano sa ka magpa-giveaway, sir? Pwede, karong katapusan. Katapusan dayon. Pero, yes, mamata kong promise sa inyo, ano. Pero, ang kamong tanan, o kamong tan, pilaan mong mag, sir. Yes, ma'am Jen. Ma'am Jen Cartaginas. May problema, ma'am. Of course, ma'am. Walay problema. Walay requirement. Kakinahal mo tanaw din. Walay requirement. As long as nga na familiar ko sa inyo ang mga names, butang RB Talk Travel Tips, sir. Dili na ako'y kuan kining kasi wala na akong nabutang diri sa kuan, no, pero naa siya ko ang ginatawag nga katong si tawag ana nakalimot may noon ko watermark. Oh, watermark. Ako ang ikuan ang watermark. Ako ang gamiton ng watermark ko. Actually, mag-post ko sa Facebook o sa Instagram, magpasalamat lang ko sa inyong tanan. Pwede ka kami tanan, kami matagaan og mag. Yes, Ma'am Judy Ann. Kamo tanan ma'am. Salamat amping pod kanung na ipangumusta kong Mamay Rick. Sige, Kob, ipaabot ko na kang mamay nimo and kapapay. Okay lang sila, Kobs, and sa atong yung mga ate nimo kuya, okay lang sila. Limtano na si Sarah na buhian ko sa magbahalag sakit ako nga. Sana all na dyan ay pamag. May pamag na ikaw, no? Dili ko counselor kay di ako makaboto, di man ta pareha og kanang presinto, di po ta pareha kanang lugar. So, kuan lang, pamag si Sir Ricky para na, at least man lang, no? Makuan ninyo, ma-realize ninyo, kanang naging parte ko sa inyong mga kinabuhi. Oh, lahi ra gyud ha. Only in Davao City. Na ipakapin-kapin nga pwede hayo. Hala, wala na gyud. Sige, maganbas, maganbas na nandiyo kog sugod ani ba? Kay tungod sa iyong mga request nga mga pamag. Hopefully, makuan unta niyo, ma-lift na ang COVID-19 para ma-lift ng COVID, mawala na ang COVID-19 para at least banon ka ng murag dalit na lang kaayo ang kuan. Muna propose ako ipadala sa inyo ha, di ba? So anyways, thank you kaayo sa inyong tanan. So again, napo ko nalimtan. Ay, okay. Okay, Judy Ann, para saan naman Ma'am Judy Ann, para na ami remembrance sa imuha, sir. Yes, no problem. Sir Rix, nag-personalize me mag. Seryoso, Ma'am Becca? Kasi imuha na ko mangontrata, Ma'am. Gusto gid mo, ha? Wow, mag plus coffee at sugar. Kato ganing mag nga kung mabutag to ini tubig, sir. Yes, tag 150 good to. Ay, nandiyo presyo. Hi, Bim. Hello, Bim. Bim, congratulations, Bim, sa imuhang kuan, Bim, sa imuhang mga subjects. Mga kapuso, kuan po rin ninyo, i-welcome ang ako pong amigo and of course, kini bright kini nga bata, si Bim, si Eliazar Kagula, taga Kabantian, Davao City. Good evening, Bim. Lahir na gid ha. Na-adjay pa shout out kanimo diha. Sige, congratulations sa imong evidence. Congratulations sa imong provisional remedies. Lahir gyud. Samtang ako, ani, magkamang pa. Welcome, Mims. Sir Rick, ayaw may paasa ha, sir ha. Mudaghan na silang paasa. Wala problema. Good evening, good evening. Good evening daw, Bimbo. Gikuan na juga nila, gigreet na juga nila good evening. May pa-good evening si Mayor. Na-consent siya ang puntaan ng 150. O di ba, murag pila, 21 ka book, 21 times 150. Pila man na. O natin mga kuan rin, natin mga plasma TV, murag yung host na una kabay, una sa balita. Lahir agad. Sige. So, anak ko ikuan sa inyo. Again, mananghid ko daan sa inyo ha. Although, naa naman tayo kuan, naa naman tayo ginatawag nga mga previous, no, nga mga panag-uban nato dinhi sa ato ang of course sa atong channel. So pahibalo na ko sa inyong tanan nga dili na everyday ang ato ang LS, Barangay LS 93.5 3 to 50 tanan, sir. Dahil gada wa pay labot ang active white ni Ma'am Zinheim Zamzone diha. Anyways, so by next week again, so mag-start na ang amo ang kuan. Ako ang isa pod ka endeavor aside sa akong work. So di na ta mag-uban-uban ninyo every day, pero every Saturday or Sunday night, ay siguro sa Saturday kay after sa klase. So mag-kuan na, mag-uban-uban na pud ta, and I promise nga maningkamot gyapon ko nga maka-produce og mga videos content nato sa ato ang balay para pod at least na amoy updated mo, makita ninyo ang mga content nato. And again, mga iko sa inyo hangyo tanan nga please
Ayaw ninyo i-skip ang ato ang mga commercial. Commercial. Yes, ayaw i-skip ha kay at least man para mga kwarta po guno para na po ipalit og kwarta. Mag. Sige. Anyway, so that's it and walang to. Pero napagyapon ni padula karong gabi na. Ah, sa itong padula. Kaan. Kini ay Ma'am Joy ski ko. Ay Ma'am Joy, pag start beams nasa ang word of the desert ay na beams ay ang beam tawagan na namo sa kong amigo sa akong classmate o akong amigo sa kuan katong si Eleazar Kaguya sa kuan pero may hawa na po siguro to kay nawan mag-study na pud to kay sure ko sige tug basa. Ako wala basa-basa. Sige. Kuan mga kapuso. So pa ko iyon ako nalibdan sa inyong tanan. Congratulations, salamat kayo. What you skip ha? Pero nara sa inyo ha, pwede man ninyo i-skip pero akong maingon, makonsensya lang po ito. Tanan na na, yung tumalabi, konsensya po ito ito na. Sige. Sir, sure. Tapos, bahalag, dili imutan ako sa video. Kana, ibalik-balik na video tanaw. Thank you, Ma'am Gladys. Thank you, Ma'am Glads. Thank you, kaayo. Balik-balik na video tanaw. Ano, bahalag, dili mo ganahan. Malasan jud ko hotdog data. Ma'am Edeline, thank you kaayo Ma'am Eds sa imuhang kuan, sa imuhang sa tawag ini sa imuhang panaw ma'am and support always sa to panel. Sige, so to formally start the program, may I request Ma'am Christina Abeliana to lead the prayer and please remain standing. Yes, hindi skip man nila mga kwarta ka sir. Gani, di ba? Salamat jud kaayo. And please remain standing for the singing of the Philippine National Anthem to be led by Ma'am Rebecca. Sige. So, silence please. Nag-amin na ang talan. Sige. Okay. So, okay na. Si Ma'am, natulog na to si Ma'am Jane Digal Carlonsor na dyan ko ikapoy ito sa ihang mga pangkabuhayan showcase. Okay. First item, ting ding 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 ting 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 ding ting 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 ting. First item. Oh. Di na mo skip for the sake sa magud kape sir. O di ba? Ma'am Ruby, thank you kaayo ma'am bahalag na basher ka. Love you ma'am, sorry ma'am. Joke na to ma'am. Although, ma'am, di na ni loading. Here we go. Sige, go. First clue, gaan. Gaan. 39, nakita ninyo? Nakita ninyo, pinakita ninyo. Ma'am Antoinette Balansa, isa duka diha ma'am. Go ma'am. Okay, gaan. Sir RM? Ay, okay, ma'am Yanis TV. Yanis TV. Hello ma'am, may gabi. Cologne? Nakita kita ninyo. Kita na ako. Sige John, sige go. Answer rin nyo to. Gaan. Pwede siya daladalahon. Go. Spray, papel. Dapat ha, ihadjong tulo ka name good niya. Ay, ihadjong name. Go guys. Deodorant. Wrong. Hairspray, perfume. Wrong. Face mask. Nakita gid niyo to ba? Mouthwash. Sanitizer. Axe. Wrong. Alcohol spray. Face mask. Wrong. Sanitizer. Mali po, ma'am. 40 minutes na muhatag ko next clue kay 45 minutes. Okay? Lewis and Pearl. Sanitizer wrong. Tagalog, later on. Nakita to ninyo ba? Tikatan kayo mo. Casino alcohol spray. Swiss, cellphone. Tissue, hand sanitizer, lotion, sunglass, wet tissue, casino alcohol spray. Bright yun na si Ma'am Michelle Magno. Hod kayo mo dakop ba? Pero ma'am, kulang, mali. Body spray, juicy cologne. Uy, nakita gid ninyo. Diri mo na. Sige, ako na lang ipakita gid ha. Hairspray. Sige. Gusto gid mo ha? Gusto mo t-shirt, headset. Sige ha? Sige, mo ni ang item. Tagay, sige lang heart eh. Hygienics alcohol. Go guys. Mouth spray. Wrong. Sakit akong dugan ay. Okay. Hygienics alcohol spray. Ma'am Puliki, Clydine Yorkshire, Malipo, aficionado perfume spray, lag, casino spray gel, lag. Naglag man tanong? Sige lang. Go guys. Ayaw kawalag paglaom. Nipilit, lagalag, casino sanitizer, eye drops. Mo niyo? Eye drops, wrong.
Wrong. Wrong. Isopropyl alcohol. Wrong. Sorry po, karon pa nakabalik. Super busy ka sa akong aging adlaw. Yes, Ma'am Chris, ma'am. Napasalamat ko sa imo kagani, ma'am. O si Ma'am, kuan pod, si Ma'am Gabi. Ma'am Joanne Cruz. Hello, Ma'am Jo. So go, guys. Lacoste body spray. Medyo mga brand inyo hata lang ha. Pero, pwede ba't ani? Oh? Lahir lagi na. Ani. Ani siya. Pero ani. Lahir na dyan. Go, guys. Go, guys. Ano pong tanong? Ito, ma'am. Pwedeng dinadala, ma'am. Pwedeng inilagay sa bag. And Super Ricky perfume. Wrong po. Ayan. Ayan siya, ma'am. And ito po. Go. Chanel. Closer. Mo ni ha. Mo ni siya. Magbuo ni siya. Lahir lagi na. Iba din talaga. Aficionado, mouthwash, Marilisa Bernides. Wrong, ma'am. Green Cross, alcohol. Lewis and Pearl, Lewis and Pearl, Lewis and Pearl. Wrong pose. Sanitizer, mali po. Aficionado spray, mouth spray. Mali. Pen Shop Love Me. Pau de Arco. 45 minutes ko na maghatag og next clue. Mouth spray. Okay, so maghatag na ako daan. Spray siya. Spray. Spray, guys. Spray, spray, spray. Alam mo niya. Generic, pwede generic name. Bambini, naglag, ahak. Uy, saan naman eh? Okay naman po ko dire. Lahir ito mga... lahir yun. Cologne, mali po. Go, guys. Go. Go, go, go. 30 pesos niya, 30 pesos worth of cellphone load. Oh, pipilit ko. Adidas spray. Mali. Toner. Blackwater. Grabe ang signal, mga puso. Basensya ka yung signal. Efficacent biogenic alcohol, hygienic alcohol gel, pilit. Nanako, I'm back. Back na back. Nivea Men, wrong. Go, guys. Go, guys. Pocket Body Mist, wrong. Dove Men Care, Refreshing Gel, Deodorant, Lana. Si Sir Arem, okay, i-review ninyo ang answer ni Sir Arem kaganiha o karon i-connect ninyo mauna ang saktong tubag. Go. Naalang, gamay lang nga pagpanday. Ang answer ni Sir RM, i-review na sa pinakataas na yung answer first. Then, katong latest ng answer, i-connect na ninyo mauna ang answer. 30 pesos worth of cellphone load. Go now. Go, guys. Go. Sir RM, go, Sir RM. I-connect na sa answer. The best na nga clue, ha? The best na nga clue. Kuha na. Good catch na nga clue. Essential oil, Baygon Lana. Nice, Ma'am Chris. Nakatawa ko, Ma'am Chris. Paano ka Ma'am Chris? Anyways, kumusta yung trabaho, Ma'am Chris? Red logo, hala, Bambini Baby Oil, Baygon Lana. Ikuha lang ninyo. Ang generic lang, tapos i-connect lang ninyo yung mga kapuso. Baygon Insect Spray. Ito lang. Pinakadool si Michelle Magno. Go, guys. Okay, nana siya first word. Nana siya first word, ha? Ma'am Pulik, BB oil, wrong, ma'am. Go, guys. Go. Asa naman siya Marizalinda? Wala nag-answer siya Marizalinda. Agrivet Products, Lana Spray, Bambini Cologne. No, no. Where is Ma'am Marizalinda? Nawala si ma'am. Ethyl alcohol spray. Baygon insecticide spray. Dool-dool po si Ma'am Ruby. Na ay one word, pero dili kay tama. Pero na one word nga tama si ma'am. Ang root word lang. Hi, sir. Yes. Hi, Gabi. Hey, Gab. Hey, Gab. Hello, ma'am. How are you? Anong hanap? Ma'am, nag-monetize na tayo. Na may ads na tayo, ma'am. And may tayo padula karon. Bambini Cologne Spray. Ma'am Tonet. Bambini Yanis TV. Mali. Mali. Suko po mali, ma'am. Wrong, ma'am. Johnson Baby Oil. Bambini Spray. Bambini Oil Spray. Naalagi na sa Baygon. Oh, naa. Insect Lana Spray. Ma'am Nichelle, tama imong first word, ma'am. Pero mali ang imuhang
the next two words. Inhaler, wrong ma'am Reliza. Insecticide spray, katong tulog yun ha. Pero kuhaan na ninyo ang two words, tapos muhatag ko next clue para si Ma'am Krisami, dool-dool. Dool-dool. Wala ko to. Tama mo. Tama mo. Si Ma'am Christina Abeliana, Ma'am Tin, ikaw ang pinakaduol. I tell you. And Bygone spray, mali ma'am. Mao ni siya ma'am, Ma'am Gabs. Mao ni ma'am. And mao ni siya ma'am. Okay? Mao ni siya. Mao ni siya. Okay. Si Ma'am Gladys Daguhoy, Ma'am Glads, isa na lang ka-word ang imong kulang, ma'am. Okay? Isa na lang ka-word ang imong kulang. Kuha lang ng spray nimo, ma'am. Tapos, kuha na. Tama na ka, ma'am. Okay, ha? Bygone insect repellents. Ma'am Ruby, kuha lang ng imuhang first word. Okay? Tanggalan na. Mosquito oil spray. Ma'am Jane, mali, ma'am. Insect repellents. Okay. Tama ang insect repellents. Sumpay na lang ninyo mga kapuso. First word, ang kulang. Insect repellents. Tama na. Insect repellents. First word ang kulang. Sir JM Vlogs, hello sir. Okay, tama ang insect repellents. Tapos ang first word ang gipangita nako. Okay? Hala mo diha. Go. First word ang kulang ha. Blank insect repellents. Okay? Go guys. Ano yung butang lotion? Ma'am Jen Cartagenas, anong lotion? Tama ng insect repellents, ma'am. Ang first word na lang ang kulang. Okay? Spray insect repellents. Yung ana siya nga ko anahay. Yung ana, Ma'am Joanne Oliver Arabis, ana ma'am, ana nga flow. Is a blank insect repellents. Okay? Mosquito insect repellents. Wrong. Bygone insect repellents. Incorrect. Wrong, Ma'am Michelle. Michelle Magner. Away insect repellent. Wrong. Off insect repellent. Okay. Mosquito insect oil. Ma'am Yanis TV. Wrong, ma'am. Go, guys. Bygone insect repellents. And nanay na ako asaktong tubag. Amazing jud kayo ka bright. Happy ko kinang first time siya makadaog ko makuha ko sa power bank kadai lang guys. Hello? Okay, hello guys. I am back guys. Back tayo. Okay, loading. Nanako, loading kayo. Grabe. Loading, no? Loading kayo. Mutabang na og tuyok para kuan, no? Mutabang na og tuyok. Okay. Sige. So, na ako saktong tubag. I believe siya tong first time pa niya makadaog sa ato ang kuan sa tong padula. Okay, okay na sir. Yes. Oh, okay na kay naulaw siya kay kung tuyok kag apil. So, ang saktong tubag, actually product ni siya sa Super TKO. Pero ang saktong tubag, basahan daw ninyo ba? Mao ni siya. Kadait lang ha. Sabitin ako hugaw sa mata. Mabasa ninyo. Hindi niyo mabasa. Okay, ako na lang iingon. Hindi niyo mabasa ka. Mabasa ba ninyo? Ayun. Ay, mag-defocus man siya. Ako mang naw maklaro hinoon. Kada lang first word ang tanawa. Ay, di maklaro ako. Pagmuhan na sa maklaro hinoon naw. Hello guys. Gumusta mo diyan? Ga-move na ang background ni Sir. Yes, di ba Ma'am Gabs? Lahir agad Ma'am Gabs.
Okay, ang saktong tubag kay, di yung mabasa no? Organic insect repellent. Okay? Organic insect repellent. Ang nakakuhang tubag, ang nakakuha sa saktong tubag, Basher gina si Ma'am Ruby gid ba? Di klaro si Ma'am Ruby ba? Buak nga mag akong hatag si Ma'am Rubes. Ba di klaro ma'am. Anak ko sa akong tubag si Ma'am Gladys Dagohoy. Congratulations Ma'am Glads. Ma'am Glads, i-message ko ma'am sa Messenger and sa imong cellphone number and sa imong kini pangalan sa imong daugan para di ko maglibog ma'am. Butanin mo ma'am TKO or organic insect repellent. Ma'am Glads, congratulations kanimo. Pero nawala si ko ano, si Ma'am Girly Relator sa Panabo City. Where are you? Wow, 25 live viewers. Lahi ra gid sa Paris ba no? Mga pinangga jud kay tanan. Okay, next item po tayo, mga kapuso. Next item, congratulations. Ay, skip ang ad sa buhak man di ay. Wa jud klaro si Ma'am ba? Kadali ha. Okay. Sige. Next item sa oras na to karon alas 10 lang na taman ha, alas 10 lang na taman pero dapat paspason ninyo yung tubag. Okay. Unsa man ni? Ako rin magpatag nga. Payaman edition ni Sir Ma'am Chris. Ma'am Chris may dili ma'am. Kuan ang gid ma'am. Kuan lang, good news edition na ni ma'am. Joanne Cruz. Okay. Next item na to. Okay, mo ni siya. Go guys. Mo ni ang ulo. Okay. Hala, bitaw no, alas 11 na bitaw. Sorry kaayo. Uy, sorry guys, tama. 10:40 naman, sir. Sorry. Okay. Unsa ni siya, guys? Lahi agad, guys. Go. Earpods. Gloss. Wrong. Rexona Women. Wrong. Oh my God. Earpods. Hand sanitizer. Kumana ko. Nivea. Angel. Okay. Nakuha na ang sakto bag ni Ma'am Christina. Pero, na ay first word po ang akong gipangita. Blank Hangel. Go. Blank Hangel. Go, guys. Go, Ma'am Tin. Go, Ma'am Tina. Go, Ma'am. You go, girl. You go. You go. Go. Lip balm. Na. Go, guys. Mints. No. Deodorant Angel. Kuya, wala. Deodorant yan. Hanap ilong kamot ko. Di po ba kong ilong ako? Although, Casino Angel. Wrong. Casino Angel. Organic Angel. Mara ko yung gabi ba? Okay, kung yun niya. Organic po ito ko niya. But organic po ni karon. Dili organic, ma'am. Go, guys. Off Angel. Ma'am Tin, go, Ma'am Tina. Ikaw, kaya ninyo, ma'am. Casino Angel. Wrong. Dili siya brand. Go, guys. Green Cross Angel, Organic Angel. Ma'am Jen, wrong, ma'am. Sanitizer Angel. No, guys. Green Cross Angel, Lana Angel. Sorry, arim ha, yaga ni mo, sir. Okay ka, go. Ma'am Becca, go, ma'am. Ethel Angel. Etheline, wrong. Care Angel, lahir agad. Dili siya brand ha, Iyang brand kay Bath and Body Works. We make fragrance fun. Pocket Angel. Go, guys. Vaseline. Wala mas loading pa ani. Kau na ba ang load? Hello. Ayun na, balik ako. Kuha unta ni ma'am ko. Nanako. Butang ta, guys. Wala mas load. Wala mas loading pa ani. Muta Kalipong. Humot nga makalipong. Okay na, madunggan pa ko ninyo. Grabe jud ka lag, no? Actually, nagtuo ko nga si Ma'am Joanne Cruiz ang nakakuha sa saktong tubag. Okay?
Nag-expect mo siya ang pinaka-first nga naka-answer mga kapuso. Pero, pagsaka na ko sa taas, unfortunately mga kapuso, naan di ay nakauna og tubag sa iyaha. Okay? Congratulations, Garbos sa Toril, Davao City. Go guys, kinsa man daw be, Garbos sa Toril, Davao City. Congratulations, Ma'am Becca, Rebecca. Ma'am Bex, congratulations. Pero better luck next time. Ma'am Joanne Cruz, pero napatay next item. Natay, okay, mo ni next item, mo ni yung tama. Gihatag rin gikan Saudi Arabia. Then, ang iyang pangalan kay, mo ni Pocket Hangel, Bath and Body Works, we make fragrance. And nakakuha sa tong tubag kay si Ma'am Becca Rebecca. Congratulations, antibacterial handgel. Okay, antibacterial handgel. Okay, dapat tagapugaw, dapat, oh, lahi agad ha. Congratulations, Ma'am Bex. I-comment ang inyong hangkuan, inyong number, although. Okay, next Makita po item din he. Nga, dali na kayo tubagon. Very bad connection. What is Zim Heinz Hone? Okay. Nag-iyon na sa YouTube, very bad connection. Unsa man, i-end na siguro ko ni kay very bad connection naman daw. Go. Kaya gani, di ba? Sige rin tuyok dyan. Anyways, so, maghakuan sa i-end kay grabe gud ang connection na to kalag. Anyways, 1 hour naman punta and mag-alas 11 na di ay. Magpadayon punta na patay duha ka items pero 50-50 unta to pero we are having a problem with our connection. So manghinaot kung di ka pa niyo escape atong mga ads and salamat kay kaninyong tanan sa mga mitabang. Ug ba puhon mag-post ko sa akong Facebook account magpasalamat ko sa inyong tanan. Okay? Lagid kaayo. Grabe gyud kalag mga kapuso kung kabalo lang mo. And sayang no, sayang inyong participation ba kay daghan ba mo. Abot ba mo 20 ka pin. So anyways, good night. Hello. Nama mo ya? Nama ko diri. Good night sir, ugma na lang. Yes sir, JM Vlogs. So guys, kumusta mo diha? Napa mo diha? Napa ko diri? So, kumusta lang mo diha? Oh, good night guys. Nice. Tayong yung tanan. And good night. God bless. Yun na. Oy, di siya ma-stop. Naguban ako cellphone. Di na,